mga kapobre, it's me, the organic peace. Peace be with you. Hi mga kapobre, tinarong gini ako mga kapobre ha. Serious ni mga kapobre akong istorya karon. Pero, yan ang sabi nila. Diba't sabi mo, di mo ako iiwan. Diba? So mga kapobre na ako'y iistorya kanyong hiwate. Nga. Usan ako ka viewers nga last year kay di ba nagkuan ko mga kapobre mga nagpadua man ko sa FB feed sa una no katong pag-pandemic. So nagluya mo ko mga kapobre magtarong ko kay magluya sa diha di ba. So where the lesson today it's about of my viewers English to ha. So mga kapobre, serious yun ako na piling dato pa nga pag-istorya ba. Piling dato na. So mga kapobre, magpiling dato sa tayo bahala guwi tao diri ako usa kay nawa mo di ako kung ka-istorya. So kini mga kaigsuonan, may istorya ko kaninyo kini ang inyong lingkod si kapobre mag-im-im sa ta. Dear Charot. Dear kapobre, una sa tanan, ani ako kay mga og tambag kanimo. Doon na ako'y usa ka viewers nga ang iyang pangalan si Irene Garbo. Garbo. So nga kapobre, kini nga akong sulat para ni sa mga katulong, para ni sa mga OFW. So, Charo, kung sa may akong buhaton sa akong usa ka viewers nga doon na siya problema. Ang iyang problema mao ni karon. Dili ka ba nagsabi? Ang iyang problema, Charo, yan na lang gilabay yung pills. Di, serious ni mga kaigsunan na. Mistorya ko naman, magtinarong na gugulo. Wag dyan, mutuon ako sa kong istorya kay puro mga binuhang ba. Mga kapobre, ani ako istorya kaninyo. O kini ang iyong lingkod, si Kuya Kim. So mga kapobre, na ako istorya ninyo ha. Diya sa katsaro, paminaw sa... ako yung mga istorya, ikay mo tambag. Kanang kon mga kapobre, si Catherine Ibo, si Catherine Garbo, big shout out ni Catherine Ibo. Ako sa nang viewers sad nga gwapa. Pero nagluib naman gusto Catherine ako good. So sige lang kat, pilay pad sa amo kat, madato niya kakat. Mabong ko yun. So mga kapobre diya maunik si Irene Garbo usay magsakit bitaw na akong puso kay magsakit bitaw alam dumon nga kay wa pa magud na siya kasuway unsay sitwasyon nga usa ka OFW. So mga kapobre nako ipakita kaninyo nga video nga ang akong usa ka viewers nga naa na sa Qatar 1 weeks ago. So tanawan niyo kapobre kung unsa na iyahang itsura in town luoy kaayo. Kadiha. Mail madam. Mail ba? Ha? Mura naman. Mura kag maningil sa mura naman kag naong dog maningil sa kuwan ka na bang maningil nga Bombay ba? Unsa, kumusta naman ka diha? Naglisod. Ha? Naglisod. Naglisod pero makakaon magkaka. Oh. Ing kada ko di ka kakao bihatag tagaan. Sa alas 3 sa hapon. O alas 3 man jud sa hapon mga on gyud. Pero gamita lang imong untok pag minaro ba. Way alusan. Way ay musal pero magmaning kamot ka kanang inutok ba inutok.
Nagani sila yung mga prutas, daghan nag prutas ang Arabo, panguwag prutas isud sa rip. Ay isud sa rip. Bawal mo. Bawal manguha manguha ka itagos kwarto. Gamitan ng utok, ayo pagsaba. Inihap. May pistot ba yan? Ingana man ko sa una gyud, pero akong gibuhat no. Isod na ko sa kuan ang pagkaon, isod ako sa baldi. Baldi ba? Sa punidagana pong bitlaguna ni mga message ikakapoy biya. Ha? Obserbaran ng anay, madam. Hindi ko kaya ang. Mga dagko man na silag balay, mga Arabo. Sabi, Pero di magkakakulatahon, okay ra na. Basta di mangulata. At least gani na kay cellphone. Allowed man ka cellphone, okay lang. Walo. Walo ang. Unsay walo? Pero allowed man ka sa cellphone. Okay ra na. Allowed man sa cellphone. Ngano sig magkaganaan na di ka kastorya? Ikaw pa ako. Kaya mo na ako, madam. Pila man mo kabuok di katulong ay rin? Doon. Pulo Pinay. Pag sinabot lamong duha. Di pag uy raman ana, kisa may naunan nyo siya. Adjust lang ka ba? Nakasuway mo ko may gini mo Pinay na ako Indonesian sa una. Luwi po. Pero ayaw lang pagpapas mo kaon. Hi. Musta? Taon po kaluwi po sa mga katulong. Pareho sarasad na ako sa una po, kalisod. Kaya mo na ako. Kaon lang sa diha, luya po ni mo eh. Pero minaro ka style ba? Mga pobre mo to si Irene Garbo, na akong amiga. Akong amiga, akong viewers, gwapa. Pero gwapa ra gyapon. Hantod karon bisan giputos ang iyang ulo og murag nagputos og snake diri ba bitin sa ulo, murag maningil na sa murag maningil na siya sa kuan sa Bombay ba Bombay. 5-6. Siya mga kapobre loy kayo lagi. Uwat sa among istorya sa tagkariyota. Patawa sa takay lison usog dita matawa good. Kanang sa una si Irene na sa Manila, siksik na sa Irene, guwapa, rebanding ang buhok karon na himo na ang buhok giputos. Mga kapobre sa live na to sineryos na nihang istorya. Si Irene Garbo, usa jud si Irene Garbo na ko ka viewers nya sa panahon sa pandemic. Karon si Irene nilarga ni si Irene ni abroad na sa Qatar. Karon in taon luoy kay kinaatlan mao gitay naatlan niya 1 week na siya dito naatlan in taon niya nga Arabo sa usa ka katulong sa usa ka Arabo. So mga kapobre ito siya sa Qatar karon luoy kayo kay bulong gid siya na nahibulong gitaon siya nga anong daghang hugason. Kay wala man taon siya kay bawog unsa ng Ramadan. So nya dugay pa taon siya kakaon niya nibulong siya ang pagkaon dili taon kun siya kasabot. Kaya kinisan mga kapobre wala sa takabawsan ba nga mura bitaw pud siya kuan kinaama puy katulong ditong naabtan niya ngayang kauban niya nagpaamo-amo sa iyang katulong nga kauban ba murag simpre mahadlok ba kita kay bago pabaya upatakibaw sa batasan. So makingking taon si Irene. Karon taon naatlan ni taon to siya nagkaon niya nagistorya mi nagvideo call mi kaya ako siya gi-video call ug unsa man yun ato sa itaasa nga to ang kon kay nakita nga to ang Mount Apo. So mga kapobre luoy taon kay tanan kay ingon siya istorya gi siya nako nga dili daw siya kakaog pamahaw ug basta sakit yung kahilamdomon di siya kakaog pamahaw kay ang ug dili sila tagaan pagkaon. So duha man sila kakatulong sa ibig di sabihin wa di power sa lang isa. Kanang usa mo minauna siguro pat sa kay bawo biya pud mo taon nga kapwa Pinoy ba pud taon ang magpalaglag nato.
So ako siyang gitudluan nga pag sinabot na lang mo diha sa katulong niya, imo lang sa nang amoy-amoy-abuyon ba kada bitawng kung kuano simple siya may ang una magpahambog-hambog sa katulong, simple magpakunkuan sa para mahadlok imong kauban di ba ender-anderon nimo. Ako giingnan siya nga pag ika na lang sa mo adjust kay ikaw pa may bag-o. So ingon siya di daw siya kapamahaw daw niya. Alas 3 na daw siya makakaon. Okay, gamiton nimo diri kay di na para sa tong anak. Pero sa pagkaron di pa kita malipay kay nga wala pa man tay sweldo. Pero pasalamat siya kay allow siya sa cellphone. Ako nga sa una wa ko allowed sa cellphone. Ang ako cellphone ginasod na ko diri sa bra. Di ilaw sa unlan. Ako cellphone pero may diri nag-case ako ang sa ako ang mount pinatubo. Niya. Iba-iba trataw na ako kay para sa pamilya. Wala pa Facebook sa una mga kapubri, wala. Wala pa. Para lang makatix ko sa akong bana o akong mama. So, si Irene Town kay surti kinaama si cellphone. O allowed man nila cellphone, so di masyadong istrikto ang amo. Kaso lang, sa pagkaon daw, madamot. Ingon siya. Di sila tagaan. Ikabuntag. So, kita 2,000. Kita yung tao mga katulong tao. Saan na ito pagwadwad? Saan na ito pagbiho kung di ito pagkanon? What ay power, di ba? Ako siya kainan. Dumiskarti ka. Ayaw pag-agad nga kuan. Ingnon ni mo nga. Kuan ka ng... Saan ako paglikma daw? Hindi ko pagkanon. Di ba? Unya. Napoy usak ka katulong dito. Murag hadlok. Naikahadlok si Irene. Murag nakuan siya. Kagabaw kakapwa Pilipinas. Saling anak sana sila. Labi na murag Muslim sa ito yung kauban. Dapat mag-uyuyong ta sila. Istorya, may nakita niyo ang aksyon niya. Umuhunghong in taon, luoy kaayo. Si Irene Garbo in taon to, akong usa ka viewers, nga nangarap nga mag-abroad para lang sa iyong pamilya, para sa iyong mga anak. Wa man to siya bana, single mother man to. Ngilngig sa kitong istorya si Irene. Ang istorya gini Irene nga wala siya bana. Wala ta diri inidiskarti. Kung dili bawal man gani, ikagabi dagham na pagkaon sobra sa Ramadan. Itago. Kung naman gani, kung inig panghugas nimo, pansak sa baba, ayaw pag malipat ang madam, pansak. Hupo lang din na sa may lababo. Riyan din ako, tinudan na ibiyag ni. Luigi kong iron. Unya, istorya biyo mahuman, kay naabot man ang katulong. Nagkaon siya, niya na siya ako. Magtiwas na lang niya ta madam, unya. Gitiksan ako, okay, unya na lang takay. Ako man siyang gibidyuhan. Luoy kay si Irene, maluoy ko magtanaw niya. Pero sige lang, kapila may pad sa amo, kaluyan na sa Ginoo, makalingkawas sa iyang sitwasyon. Pero, bites lang Irene, laban lang para sa pamilya. Pero mga kapobre, manyo ko ninyo ha, dinhin nilang kukutob, ugagan salamat sa inyong mga kuan ako, pagsubaybay palagi sa kong video, bisag batik tagnawong, bisag organic tagnawong, kini ang iyong lingkod. Si kapobre, kanang kamo na lay sabot sa kong video ha, kay kabalo na mo unsa. Kabalo na mo. So, bye mga kapobre, o ayo mo mga kapobre, og salamat sa inyong mga pagsubaybay kanako. Permi. Bye!